Maayong hapon, kini ang Sugbo News Live. Nanukad kita karon din higod mismo sa open area kilid sa public market sa Barangay Poblasyon sa San Remigio. Diin gipang muntar kining mga modular smart house aron kasamtangan nga puy-an sa mga nabiktima sa linog. Nagpasalamat si Governor Pambari IV sa kahiusahan sa mga ahensya sa gobyerno na nagtinabangay sa pagpabarog ni ining Bayanihan Village sa Barangay Poblasyon San Remigio aron adunay hamugaway nga puy-anan ang mga grabe nga naapektuhan sa linog. Ang Department of Human Settlements and Urban Development ang nangulo sa pagtukod sa Bayanihan Village. Nagkig-alayon sila sa mga LGU nga grabe ang kadaot human sa 6.9 magnitude nga linog. Ang Bayanihan Village gihimo pinaagi sa mga modular smart house nga komportable o disente nga kapuy-an sa mga biktima sa linog. Target sa ahensya ang pagmuntar og dugang Bayanihan Village sa Bugo City ug Daan Bantayan. Coordination with DSWD, sila na. Basta kami lang yung magtatayo ng mga kwan. So, ang gawin natin ngayon is 54. 54 in addition, pero ang dati target is 67. Pero maghanap pa kami ng mga pwedeng kwan. Pero as of now, nasabihan ako na 64 muna. Para at least ready na. Nakita niyo naman, marami pa sa likod. Oo. And nakita niyo with power na yan. Power, electric, tapos pati mga CR, paliguan, pinapaready ni Secretary so at least ng DSUD. At least komportable yung mga Oo, yung mga tao komportable sila, sigurado ko. Oo. Sana yung mga mabubuting puso na NGO, mag-donate sila ng electric fan. Oo, medyo din na siyempre, alam mo naman, pag maaraw, may power naman. So, at least yung mga bata, mayroong magamit na electric fan. Ang tawag na mo diri, Bayanihan Village. Okay. Kay daghan ang nagtabang no, sa Bayanihan. Kami sa Department of Human Settlements and Urban Development or DSUD, kami ang nag-provide kaning mga modular houses. So, ang size ani is 3 meters by 6 meters or 18 square meters. Nag-operate or nag-support sa amo adiri no kauban namo is of course OCD as being the agency when it comes to disaster nga mag-convince sa amo atanan. So nag-coordinate nila ni DSWD will be the camp manager. Kanang site preparation nakita nimo naka-gravel na DPWH ni siya. Unya si LGU masulod sila diri to put in the drainage sa suga og tubig. In partnership ang suga with the Sebeco. Anya daghan nagtabang sa mga diri pag-construct no. Makita niyo may mga police diri, may Bureau of Fire nga nagtabang, may Navy, iba-iba bawat araw no. May Air Force, may Army. So nagtabang sila diri sa amo maghakot. May dole tupad nga nag-start ganiya gabi actually namukaw kami just to unload no. So naka-start sila tabang gabi pa sa taga Dole no, Dole tupad. Kining mga nagpuyo diyan sa mga tents nearby, sila gitagaan gi-hire ng Dole para magkarga sa mga gamit, unload. Nagtabang po ng mga private sector po nagtabang sa amo adiri nga mga kliyente sa opisina nga sa kulang kami sa truck, naghatag sila truck. Ang uban nga truck itigayon po ng OCD. So may private sectors mga nagtabang. Unya may additional nga manpower nga magtabang po from the private sector no. Ang Bayanihan Village gituyo sa paghimo sa mga open area aron adunay kumpiyansa ang mga residente sa ilang pagpuyo human nagtrauma sa kusog nga linog ug balik-balik nga aftershocks. At nangi ang uban pang mga kasayuran ug mga balita dinhilang sa Sugbo News page. Sugbo anon manginlabot kita, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Ako si Monching Auxtero. Maayong hapon.